3, 2, 1. Ay, ada na tamanan. Apay man panay lakay hingin, apay dun kay tibaraw. Haan, si Bangir din nagpapartita, dumadamit taklo baro. Baro, tatalakay mo. Di kaya ko dati ni kasla ako kasla nakalputan nga lawlawa. Ready to ita. Ayan. Ay, ingay. Apaya, At dalahin na dati na alam. inya, Hapon. apay tahapon. Basta pag nananay. Ay saka. Uncle, ang katil-til ti manok pinubaboy Apay, Ang apay. banbanog kalaang amo mo ila matilew. Abaya. Sumirok dito. Ay, kani pinagkal, lain bagarabiin. Anya ti Kaya madayday. uncle, nagagwapo kanina. Hoy, kita ama dati yung edad man pero kuwabang manupay lauban nga Well, black pay latab ko. Nag-black ining shampoo ka. Ay haa. Anya ti madayday nga nagan mangkal. Romeo, si Ayan. kamot ni Juliet. Juliet. Siyak ni auntie nga suling. Ayan, lain bagarabiin. Jakmat ni Antikol nga ingin. Kapit antikal. Ante nga kaukukol. Uli ka na. Pay kasal na tangkon sa tayo ma'am si kansama binasa mo ni Boy Mercado. Mabunggoy mo lang, mabunggoy Anya ti trabaho ni uncle? Manalo. Manalon, amo mangkal, proud na proud kami kanyayo nga manalon. Tagamin mo nga gapo kanyayo nga manalon, awan lamuton me. True. At tangkal at asawa mo. Antay, ka nga pasalit na ni daddy video ti Buyo Chow. Ay! Ano animal ka siya si kanipakulan na dati. Dati ko matinagasan tayo. Silok na bakaw. Buwan, at sakit wante, silok. Ayan, niya ito ada asawa mangkal. Mano. Ay, sala. Bala ko kayo na yun na, ni Bagag Ma. Ay, Kaanan. ano ko na lang? Mano titawon ni Uncle Romeo. 67. Oy, nasapa pa nakalungtot mo No talaga nga manalon ka, uncle. Ah. Amom garot ka graot. Kasi ano ka graot? Oh, Inya oras ti panagraraop mo. Alas 7. Namay mayat ti alas 4 parbangon. Abay kamay. Tas ang butom iti kinasikil di bunubon ken kinabasa ti daga. Amom ti agapuno, uncle. Kasi Ay, ano? ore upi. Kasi ano kagapunaw? Ay, kasi mo lang. Pakasjay ka no. Hoy, suling uri uping ang muda taga puno. Kaya ka sa ano nga? Tumaki dala di kapagayan abuno di jaya. Amom mat uncle ti agara daw. Kasi ano tagara daw? Sano tagara daw? Kasay. Gulik-lik ti jay suling. Kasi ano, kuliglig winok ay kalbing ko lang. Kuliglig winok no wang. Gulik-lik. Tatangkal. At taramidin tayo dito isang wanan Wan. Ayan, amin nga namidin tayo maki-ride on ka ta. Kwa-joke lang amin. Why? Apay inya kakautom ay Uncle Romeo Kautom kautom ni ni ma'am. ma'am. Ay, ina. Oy, suling. Apa ya? Natoy na goiter datoy nagpababa. Naguri ka sa mali mo dati kinya. Inya Agdildil pa mo. nagot to. Hoy, agkikitaw, kitam ni. Oh, agkikitaw. Hindi ka pinahuli na. Utog. Matay kita ko. At ito yung angkal. Kasi ninya tinaramid ko kanya marami din kiniingin. Kas marian inungwak ta ulong ungon dir ungon. No inaprusan ka aprusan mo. Wow. No tinibab ka tadbabong mo. Kasi Uncle manipot ulong, agpapababa, agpapababa. Oy! Nakapok ka man. Maya nga karuba dato yung managpadigo. Nakapok Kasi ka man Uncle music Romeo, na manipot kayo. ulong, agpapababa, agpapababa. Apay nga ta iyali ka kam. Ang kung pagintirisan dati Uncle at amog kastak baka dakdakkel pa. Okay. Ang kamatanakan tabakla ni ingay. Wow. Inya ti panak ko ng babae wino bakla. Bakla nga talaga. Awan talaga mapikin ni. Ay, bakla nga talaga. Ilang mo nga talaga nga baklaak mo. Ay, gamam di imakon ang Ngayon tayo, ta sumala tayo. Basta. Kasang ka mga manalon. Wow. Di may amot awam mo ti daga-daga tayo imam. Nag-imar tag ito'y ramay ima na suling ni Abay kasla ang tatog. Nangan tatag dato ingay. Nagay ka raw. Tapos lalaya mo. Agrarapang. Alay, igamam di imam yung uncle. Agsala tayo. Okay. Nagluto ka tinula, mang pulting ka di ramay na. Alay, maestro. Paso. Isa lang uncle.
Ay, di maagkuti ko na. Buti ka kami ng uncle. Wan, uy, dilawon na ka ni kantsawan na ka. Ulit. Puri lang magbaga mo ni. Itang ginutan na ni, kas laki ni Rog na lagdaw, naglabaga. Ay, maestro, pasok. Salamat ka lang. At puting uncle. Wali mo tas ikaw mo. Napanak na pa siya, hindi palasan. Napanak na pa siya, hindi palasan. Napanak na pa siya, kunara, ay Romeo, tumanong ka dito'y Romeo, taag tugaw ka. Murado nga ako. Naina, api kastingin, G, tinugtugan ti Darabay. Wan. Banking tiramay na. Wow. Dato'y banking masaka na. Nag-imargar tasakan na ni nag-liters eh. Ang asidata number 7. Nag-imar ni... Pinagbasi mo ta pa mo chinilas mo tinakaw mo sa amin dyan. Inya size pa chinilas mo. Ay, Size ay 5. bla. Di size 5 mo datoy. Ayan, dato'y nangkal hindi pala ay kang kadamdama igatang mo chinilas. Pay so pati siya mamok na. Magpudo. May nagkukuk ka kas na si Kapay Lugia. Tata ingay sa balyan ta. Wan. Si siya pala tigaman naman ni Putitoy. Wan, sige. Inigama. Sige. Inigamak ulo. Inigamak ulo. Basta. Inigamak ulay. Alay. Madamdama makatirna data na tumadar surod ang ilaw yung uburnan. Inigamak ulo. Ay mababaina. Ayaw sumakal. Inigamak ulo. Aray ka! Pingay! Na! Isang kinuwang! Wati paga! Kapispisan ka! Unano ka lang arutan, ulbod ka pa Ayaw sumakal. Inigamak ulo. Ay mababaina. Inigamak ulo. Aray ko! Apat nagpugot ka. Pinunga ka! Awat timbag pagak, makamukha yung agtungtong dita. Ay mababaina. Inigamak ulo. Kunanang ay ada yung kapay ay ayatan. Inigamak ulo. Kuna kami kanya. Mukunang tatay si kami mga kasti manggagamod ang angkaw. Pagkagatulong ka tayo mga duminggaw. Nga nga ni Bjarnisan ko. Inya sumarno ti ulaw. Inya ti baba ti ulo ni Uncle Romeo. Paruk. Baro kong asigaw. Nauktog mo takarkar ma'am. Ate mo susok nga tapos mag-interesan tila Ayan kaya. pa'y napusot. Dati niya tawag mo dito yung Uncle. Muging. Ay, di tayo muging. Hindi dato yung mga daos ti punteryamon na kay. Numungay-mungay ningan kasi malaki niya panay mungay mo na datoy. Hamo nga pagintirisan datoy Uncle tagamin. Datoy nga suso na. Tilas nga nangigom datoy na 40 days di kalmar. Tilas nga nangigom ditoy na kumatos. Gilas ka nagigam ti suso ni ingay nangabak ti witing. Pilikan. Gusto nga di kalataw. Di tayo muging. Mugay. Inigamak mugay. Ay siya gayam. Siya, pintas ka ngel-ngel ka mal. Inigamak muging. Ay, kasyan. Ay mababaina. Inigamak mugay. Ay mababaina. Inigamak mugay. Muna lang. Ay magayong kapay ay ayatan. Inigamak mugay. Ay mababaina. Talaga tanugo magkaut. Ay, nakasagana. Disnog dito. Inya ti baba ti muging ni Uncle Romeo. Tungtungod ha. Datoy ni. Masasigit na talaga. Kaya na talaga dito yan. Datoy. Data ni kasla palatang tinyog.
medyo narawa mo tali. Ang mamingin ni Congressman Primicias, di ba dati pa project na dito enyo? Wow, ito yung 6th district. 6th district. Wow. Dito ay dati project na. Nya, Na tikay. road widening. Wey. Na iraman tilakay. Taapay. Nose widening. Nalapat kita, ma'am. Ay, men, nalapat nga talaga, Uncle. Pambansang ilong, Duterte. Nalawa pa kamusan na tatawin. Ay, dito tayo, agong. Agong. Inigamak agong. Gurigang kal! Apaya. Pinagansig ka imam. Na! Napang ka nagpa-uy-oy. Mismo ka? Naispong ka imam. Punasam. Ang tita punasan talagang sigma gamit tatadakulak mo, brother. Paprado. Basta. Oh, mabalinan, suling. Inigamak agong. Ay, ang sabali ako na. Nyajay. Kat sardinas mo. Animal ka. Sabi nga ata. Ligo. Ay, baba. Mahina. Inigamak agong. Ay, baba. Mahina. Inigamak agong. Muna na. Ay, ada yung kapay. Ay, ayatan. Inigamak agong. Agong. Oy, oy, oy! Uy ka na nakadugdog! Ay, baba! Mahina! Sa mo pulagin na! Piniggaman na dyan kung mo saan pulagin! Ay, niya, tibabati agong ng Uncle Romeo. Iwa na nga mabalin. Alangan nga kawalong ding iwa na. Mali baka makagat ko tarapang-rapang na ima. Iti tayo tengad. Tengad, ay na, ito yung tengad. Inigama, tengad. Alam ko rin kanggal ha. Baka masagib po dati niya oh. Bunton. Bunton data. Amang Dami sisig gigaman tayo na. dyan. Tagamin, makibantay, ma'am, gabdilaw. Nar-nar. Inigama, tengad. Ay mababay na. Inigama, tengad. Ay mababay na. Inigama, tengad. Muna na. Ay ada yung kapay. Ay ayatan. Inigama, tengad. Mabayin ka? Mabayin ka doon Ay, tengad. ay, ka na mo. Naglang miss G ima na. Apaya. Kasama na dahilo na. Ang nervyos ka. Nervyos. Oh, titigurgur ne. Dagiti ramay na. Kain niya, di ba katutungag? Bago ko mo. Kanon mo, dati pagbibiyag ti ubeng. Ay, ano na kanya ko na. Ijay ka Oh, kiniyay. dito'y kamot. Ne, tumatir tayo. Kamadar ka. Tadong! Nakatagol na Kaya, yan. ay, hindi tayo marukong ne. Nadaanon mo dati pagbibiyag tubing Uncle Romeo. At pili ka. Inya kaya mo, petroleum gilo, tire black. Conforme ko na. Katangkal, siripam tanam mo nga takarga na. Ano mamati ka? Oh, wow. Uppa nga guyot mo dato yung Uncle ang. Ina, Ang kamang halugi dito ina, yun. inapadjiba ng kalugong na narugito. Di ba tayo kang kandakan to pagkata mo kalugong damdama. Uwing. Ito yung tabarukaw. Baruko. May tibarukong na nagunod niya. Sa picture, di ba no? Alay dito na barokong angkol. Inya ti arami dito barokong mo so arami dito barokong na. Kasal. Inigamak barokong. Ay baba baina. Inigamak barokong. Inigamak barokong. Sige, ang gulawan na gumol. Sige. Awan nila kay ko. Pada kayo mo lang ang ukulan na ka. Awan, sige. awan mapukaw. Managpatiguak, sige kitin sambutan. Mga siguro maka 335 ka mo na nakaigong kasusuna. Baka mo kaya ngay ganan, wano baka kaya mo tagkulimpitin. Sige. Inigamak baruko. Alin. Wow! Baina. Inigamak baruko. Muna na. Ay ada yung kapay. Ay ayatan. Inigamak Barukong dua. Ay Ure na ini mas na natin sumangdo. Wow, magic! Agapay. Nya. Oh, kinautkot baruko. Kautong. Kinautkot to kita baruko mo. Agkot ko. Ay, kinautkot baruko. Ulitan, oo. Anan
anak nariyot din yan. Sige. Ito. Kautom, ang Basta ka kamatagan. lang kao, tita ko ubo tita. Anak ka nga Hinaot ko baro ko. Ang gagdildil pa. Dilpat kas labutog na banyas. Alay, sige po. Sige, kinaot-kot baro ko. Oh, nakakalwa ka. Oh. Sige, partaka mo. Ay, mababarina. Kinundin ko mo may. Ay, mababarina. Kinukwang baro mo. Una na. Op, agoray. Inuwag baro ko. Ungo. Una na. Ay, aday yung kapay. Ay, ayatan. Inuwag baro ko. Inuwag ah. Sige. Ay, mababarina. Last. Inangot-kot baro ko. Oh, magbanglo. Giting nga mo. Sige. Ako rin ka nagbanglo ka, uncle. Among di ko akas na bunubon. Nagbanglo. Sige nga. Sige. Inungwak baro ko. Ungo. Stop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, Guston! Guston! Hey, Nalmas ah. ay, mo lang ka. Pagdaksan, tahutog ka ka. Oh, inya ti baba, iti Iti baro ba ko. ti baro kong mo? Pusag. Kita man ta pusag mo ang kan. Wow! Kaya namang pulting ti barangay. Apaya ka ba? Itugkol ko aguggo no bigan. Apaya ka ba? Kadagdagan. Amat ingay nga daga-datoy. Nagimar ni panarato na. Kita kami mamat datakwan. Kita kami mamat tatapusok. Naalalas tapusok mo na eh. Nagaduti-dudo na. Datoy root nga datoy buok nga datoy suling titawag na ditoy karog. Apit na karaw. Karugtong ng bulbol. Anggal, among ti agsukel. Agkutikaw. Amom. Wan. Ay nadikatitugan nga ramay mo. Isuti. Nay atitug data. Dato yan ti katitugan. Ay base. Hanak maltutan tulpul nga dato. Isuka mo ha. Yay, isukak ko man. Isuka na. Ano marinak ano dumanon. Apanya ka dina? Isutin ti abot ko. Data ti pagputikot mo ang kan. Dati tangkol. Kung kasano pinutikot na pusok mo, isupak putikot mo ah. Inigamak puso ay mababaina. Ibay-bayat mo na lang. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso na lang ay alay mo. Malaktak ka mo, mapanaw. Hindi ka na namin yung dugyan. Nagimar ka di pa ng pagkutiko na kasta ni Urela Singgar. Inyati ba ba? Iti puso. Babati pusag. Dato at sakit numakais isbuka. Ang sakit dati kinyami babae na agrigla kami. Nadataw. Pusong ay sos. Pusong may sadangan lang yun sila. Madanon ko dati patulto lang. Ay na pusong isor. Apa yung mata? Si Babel. Amoy tangtangal. Dito yan. Ay, tita, Ay, tas mga rin ganun, ay tangal mo data talaga ipungot mo ba? Ipungot ko wow, kikiam. Okay. Ang kamadalakan ng tol, kahamingan mo data. Sige. Inig. Ay, natadyo ulo na, baka mapatalto lang. Data, Inigama. Dakol ulo na dataw. Ay, Dati sa mo yung ulo ng wow, ko. pinagpala. Inigamak puso ay mababahina. Inigamak puso ay mababahina. Inigamak puso Pusong titungtungan, kumilagpan ka kayo kasusok mo. inigamak puso na lang ay anayo ka pa ay natin. Inigamak puso ay mababahina. Inya ti baba si pusong ni Uncle Romeo. Dagan!
Ay, isa! Uncle! Iso! Dato yan! Apo, ito, dato nga ang tatag na matingin ko. Dati higin na, Uncle Romeo, hanamang kibiyaman ata, siyempre kababay mo, babayak, kagigamak na ikwa. Takas ko'y kagarapag. Kalaksahan. Agin no na ka. Agin no na kay Uncle, ilaya mo tayo imam di dyan. Aguray! Nunay ka Makapagigtok ka maut, makan, hindi lukse, hindi kang babate. Uncle, nunay ka mam di, para niingin, pisulam Ang muunay mo't ata bakan tulog mabatel. Ipatukay mo yung sarwang ka Layat mo pa, layat pa ila! Layat pala Uncle. Urayan di kwa, urayan di kan siyang ko. Dato yun. Inig Layat. ka man, dengan ay di mapatay na. Inig ka magtinang ay di makatay. Utang di kiniingay. Inig ka magtinang ay iniwan ko may katwa. Inig ka magtinang ay di makatay na. Inig ka magtinang ay di makatay na. Ako rin ako, di makatay ng tabaw. Kung ano mo tanay, ikaw na. Ay, pinalpas ka! Ang final pass. Final pass. Ayan, palakpakan naman ako na Uncle Romeo. Ayan, Kamay kamay sa suno na palagsak kina kay tatanggapin. Thank you, Ayan. Uncle Sakbay kahit tayo nga limpasan Uncle. Aghay ka man pa di YouTube video tayo, tamakalapas ti makatu. Manong aldaw, ada jay ta, ada jay kan YouTube. Ayan. Ayan. Palakpakan tayo manapo ni Uncle nga Romeo. Ayan, Uncle, ito ko niyan, di pagkatang mo, di chinilas mo bigat. Aguri ka Ayan, tayo pinalpas! Aguri ka tayo tulod da ka, di ba sinundo da kay jay tatay tulod da kamit lang. Konting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Romeo tay tulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, Ijay kailangan likaw. Dahil Uncle, may iliw ka kanya may, ay pagpataginap ka lang, madi ka nga pagpakita ka man, nagbubuton kami, bes. Katay kay kaya mo nga pabanglaw, ipabalot men. At amo medyas, ulos, kasjay tanodi kang aglam men. At gamot, yung kabil ko, nga kwarta dito bulusam, kay Bagla, pamasahim na dumanon, kini San Pedro. Ayun. Tayo. Hey! Pamilya ni Romeo, gaggadin yun di manok na makakuri pas-paspay. Baka lang magiging funeral boys. Ijay nga, ijay di pagulwanan na tayo, ijay di pagbintakan ti init. Madam, lisyan nyo tatakas nga may sagit. Barangay Tanod, Apo ti Gonzales, sumay kayo! Takas, di masagit ni Romeo, isa runo na. Ay, Irwaryon, awan ti tumaltalyaw. Ay, Romeo! Ay, untog na di ka nalasata! Naisalap! Naisalap! Naisala ibangkay. Hindi kita Ay, ibangkay. Naisalap! Ano? Hanapay kahit agpay tulot. Ayan, thank you so much, Thank you so Uncle. much, Uncle. Ayan, tatapat na Apo ti first set miningin. Ang kami Apo kawawin. Nagsubli-subli kami kay Apo damdama. Ayan, once again, maraming salamat po. Tagawawin apo, tagaputi awit, iti Boy Mercado Funeral Home, kati ipaay, iti bunggoy, iti suling daos bang, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo, umun-unot umimimas, rumaprabi, pumipintas.